Giyon sa man na pagkwenta. Okay? If you know better, may galanid you can comment. Kaysa ako ba kay Bao, mga katropa, kay Bao ang ato ang trabaho sa DOE. Ang Pilipinas mo konsumo og 30 million. If I'm not mistaken, may gala, if my memory serves me right, ang Pilipinas may gala mo konsumo og 30 million liters in one day. Bullseye! Bullseye! Base ka na may gala sa inventaryo sa tanang gasolinahan. No? So ang populasyon sa Pilipinas kayang mo konsumo may gala og 30 milyones ka litro sa fuel magagala sa usa ka adlaw. So imo nang paigoon kana kung kana may gala mao'y konsumohon everyday, imo nang kwintahon dito sa pila ka litro, pila ka million liters mga igala ang nabilin sa atong oil reserve. Bullseye! Bullseye! So makita nimo diha masumada nimo kung kining nabilin hantod kanu sa pa man given nga kuhaan ni siya 30 million liters every day. Bullseye! So mao na gihimo nila. Alright, ay mong trabaho. Pero nag-apply raman dito sa gobyerno. Ay mong trabaho diag Birnes. Ang DOE na sobraan, adi na po sila mo trabaho Guwibis. Sa usa ka semana, kausa na lang sila manood. Pero ang sweldo may gala, kompleto ang 30 days. Maoron. How about sa mga sa private? Pwede ba na? Pareha na mong no work, no pay. O di sabi manarbaw, mayngon na mong kumpanya nga. Ayan na mong yaw-yaw o kaya para di mo magastuhan. Mamaw la sa mi. Kuha sa biswildo. Di patayang bitok. Construction worker. Mga daily worker na to. Tindiro, tindira. Na small. Bullseye! Bullseye! Pwede ba na to sila ingnon nga you should also follow a 4-day work week or whatever scheme nga pwede ma-come up sa inyong management? Bullseye! Bullseye! Pwede ba na? Why lihok? Why konsumo? O, kani-kani Semana Santa, nagtuota nga. Well, mo barato siguro. Kay, manguli man na sila. Pero pag abot Webes Bernes, usually, di kayo ingana ka busy ang dalan. Pero nga nung ni mahal naman, dire tago mo, ginoo ko, 146 na. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! So sa kare-diskarte sa gobyerno, mo gani na nga. Ingani na taka-urgent unta, may gala. Urgent na ang atong kining problema and it needs urgent solution, mga kaigsuunan. Unsa nay gihuna-huna karon diha sa mga bright nga membro sa crisis committee. Kay base nagka-analysis paralysis na mo. Oh? Pasabta ninyo ang tao. Unya, pwede ba nga magpili mo bagong spokesperson karon? Dahil lang ha, kay minungkog kape, mga katropa. Kay si BBM, ang Pangulo ba'y dili masabtan. Klaro na. I don't know kung kining mga loyalista, kining mga pro-BBM, masabtan ba nila si Presidente. Basta ako, I am trying to decipher and decode the meaning og same istorya, pero maglisod ko ba kay dangling iyang modifiers. No, wa magkasinabot ya mga adjectives. Ay! Kumbaga sa grammar paambot nga nung gikan man ka nag-Harvard. Pero hard man kay sabton. Ay! Pero dili mangayo si BBM mga igala in public speaking. Para nako ambot ninyo. Pero para nako dili siya ka-connect sa dili niya kayang sunduton mga igalang kiliti masa ba. Na in public speaking, there is a power in your words and kaya nimo makumbinsi mahupay ang tao in your words only mga higala. No?
mapasabot ni mga tao, kung mapasabot ni mo sa sitwasyon, well, of course mga higala, number one diha nga prerequisite ang pagsalig po sa tao. Kay maski unsaon sa nimo pasabot, kung ang tao may gala diskumpiyado na gyud sa imo ha, tungod sa inyo mga binuhatan, ipit gyud gyapon kadiha. Ana. Pero sige lang, no? Kay sa ngalan sa Pilipinas ba yung sa itong mga kaitsunan nga, we cannot afford to suffer more, mga katropa. Pero pwede ba, una sa tanan, when it pertains to oil, to the crisis, do not let Auntie Claire speaks about it. Nga naman, she doesn't believe anyway in crisis. So, why choose that person to explain about the crisis when she herself di ay, sorry sa grammar, she herself di ay, sorry, when she herself doesn't believe in crisis. Diba? So ayaw mi og we need this. No? Ayaw pa istoryahan ng tao pa explainon nimo about sa crisis nga di man pud siya mo tuo nga naanay crisis. Di ba? The latest statement magaygala nga iyang gibuhian, we will look at it magaygala and consider it as official nga naman dili nagikan sa iyang kaugalingong pamilya. House Palace Press Officer siya, so it is deemed official mga higala. Unsa ingon? Paspas ang gihimo sa gobyerno, no? Kining pag-deklara may higala og state of energy emergency is to ensure nga dili ta magka-krisis ato pa wala pa gyud krisis. Ano man? Kaya ang ilang tanaw may higala sa ilang effort karon is a preventive effort in order nga dili ta maadtos panahon sa krisis even if krisis na ang oil may nga higala. Muna ilang point. So can you put someone who has a better grasp of the situation? Pwede ba nga butangan yung tao diya nga dunay arang-arang nga panabot mga higala o paglantaw labi na pagbati maigsoon sa sitwasyon? Pwede ba? Not Auntie Claire. And pwede ba mga higala nga we know already nga di na gyud ninyo na madawat og sadaan para sa inyo si Duterte. But we don't need that today. No? We don't need that mga higala in these trying times. Nini mga higala ang nagkalisod nga panahon, we don't need your accusation. Kung tarong pagani ka presidente, di na katarong yun. Diba? Pwede kang muingon sa mga kongresista, guys. Please. Can you stop sa? Diba? Oo. Sige nang kunyo dong kunyo. Kunyo, baka nang sa Davao. Guys, can you stop sa? Oo. You know? And we will be talking about solutions. Because we believe that two heads are better than one. So much more with the 300 heads in the Congress. Dami ng alam. Ang dami ng matalino ng Pilipinas, walang solusyon. Bida. Oh, Yang Chen, pagka-English yun, tirada ka tropa. Ingani ko, basta masuko ko, mag-in-English ko. Masabtan ba ninyo? Oh, reklamo lang mo kay basinog may mga sige man kag in English ka tropang Arnel. Pwede magbinisaya lang ka. Pwede gyapon ya. Basi gusto mo mag in Espanyol ko, pwede lang gyapon. Oh. Porque entiendo y hablo un poquito español. Diba pwede ba hangyo na magagatropa in order not to worsen the aron di mo samok og samot. Kaya inigpatong ni Auntie Claire mga higala, wala eh. No? Ipit. So, na may crisis committee, pamili mo kasi gusto ka ng, pwede ba mo ang yuta sa administrasyon nga, while wala minalimot anang inyong mga flood control, pwede ba this time mamawi? Ipakita ninyo nga kabalo mo mudaan ng Pilipinas kayong dollar o? Nabalaka na ta sa inflation ani mga igsoon. Nga naman,
Nganong dili kong apektado tanan? Mga higala, ang atong ang i-import na to, I mean, ang palito na to ba? We will use dollar. And imagine ang dollar, may higala kung maabot pag 65. Huna-huna ang bugas. Nga naamang yapon tayo, kanang mga jasmine, kanang mga kuhako, di man na mga higala lokal. Imported man na siya. Unsa may gamiton sa pagpalit, ana? Dolyar. Karon, kung ang dolyar mga higala, ang usa ka dolyar, muabot og 80, that would be the end of all. Ipit na tadiha. Kung abot na nag-80, may higala, ang usa ka dolyar, muabot na 80 ka peso, mga higala. Imagine that. Oh. Patay. Bullseye. Bullseye. Oh. Unsao na nato mga kaigsuunan. Anahog karon, unsa ka mahal dong tagaay ra gog kuan dong be, calculator dong be. Para ako ning kwinta-kwintahon diri dong be. Magkwintas klaras ko diri. Kay wa pa ni mahurot akong kape, nya las 9:06 pa man. Ang pila may kuan karon, no? Pila may per barrel sa kuan na sa mga 120 per barrel mga higala sa lana. Na calculator ako na jud ning gawiran mga igsoon para magkasinabot ta diri. Per barrel ha, butang ta lang 120. Pero dong pwede nimo i-search dia dong sa cellphone lang kung pila gyud ang per barrel karon sa oil sa Middle East. Okay. Ibutang lang nato 120. Per 120, that's dollar ha. $120 per barrel. O niya, ningon karon mga higala ang Iran nga, muabot pa nig 200 do. Muabot pa nig 200. So ibutan ta lang, butan ta na mga higala. Simba ko uroy, og muabot og 200. We will, consider the worst case scenario bay. Sige, okay na ni daw. Ganun na lang, 200 akong gamiton. $200 per barrel. So, if you are going to look at it in the lens, mga higala sa Pilipinas nga setup, so in one barrel, mga higala, because it's $200 per barrel, you will be needing 200 times, butang talang, ibutang lang na to yun. 61. Ay, gamay na 61 ha. Ibutang na to, mga higala, 65 pesos per dollar. Kinahanglan ka mga higalag 13,000 pesos per barrel. Dati pila lang to 70, di ba? 70 lang per barrel mga katropa. So pila lang kinahanglan? 70 per barrel times pila ang dollar ato 58. Kinahanglan lang kag 4,000. Kadako sa diferensya. No, kadako sa diferensya may gala. Sa una, nasa mga 68 per barrel, ana. Kadako sa diferensya, 4,000 ray mo kinahanglan, 4,000 pesos. Aron niya makapalit ka mga higalag, usa ka barrel. Karon mga higala, simba ko uroy, kung mo 200 na mga higala, suma sa gingos Iran, times, may ning ato ning kwintahon yun, times, butang tala mga higala mo, 65 ang dolyar. I mean, ang bayluanay sa dolyar o peso. Manginahanglan kag 13,000 mga higala in order to buy one barrel. That would be the end of everyone. Ay! So, moduhang yun ako. Pwede ba magbutang ta niya mga higala o ganang tao nga nagtuo that we are in the crisis situation? Bullseye. Bullseye. You know, kinahanglan ka may galag doon na kay foresight aning sitwasyon eh. Dili lang pwede nga magagad ka, well, data is very important. No? Ang tinuod nga score sa sitwasyon, very important. But, as leaders, you also have to be visionary. Kinahanglan nga doon na kay foresight, meaning, panglantaw sa unahan, dili pwedeng taman ra sa imong lapalapa imong pananaw. You need to consider the worst case scenario while working on samtang nagtrabaho na ning kamot mga higala unsay alibyo unsa mga higalay mga maayong buhaton in order to address the current situation
at the same time, preparing for that worst case scenario, mga katropa. Bullseye. Bullseye. Nga naman, katropa ng Arnel, nga mo prepare man ta for the worst case scenario? Nga nung diligod? Nga nung una sa tanan, kontrol, maminaw ba na sa imuha ng Iran o mo tama na? Ha? Nawagan, may gala si Risa Ontiveros. Hoy, itigil nyo na ang gira. Ay, Ay, kalami sa Santon Gold Coffee Mix. Kung sa ingon ni Risa Ontiveros nga nahimo nang mananagat karon. Uban-uban na may gala. Gay, ginoo ko pagkaipal, pag-angkupal talaga. Kung sa ingon may gala, hoy, mananawagan tayo. Itigil na ang gira. First and foremost, we don't have control over Iran and US. They will not listen to us. Kay wa pa ko kadungog nga nag-away ang mga elepante. Unya naminaw kay gibadlong sa ilaga. Istorya hepot ginagmay. Wa pa ko kadungog nga naminaw ang elephants. No? Samtang sila gaaway, and here comes the mouse saying, "Oy, stop that!" Narisorbo na mi dire. Pwede kang ingnon may gala sa mga elephant. Who you? Kinsa ka para maminaw minimo? Gapait naman mi. The hell we care. Bahala ka das kimong kinabuhi. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Our leaders should be visionary right now. Mga gala, sorry pero my program is hard-hitting commentary and I will really say this, mga igsoon. Daghan sa itong mga leader, di kay balong mo tanaw sa unahan, mga gala. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. No? Kinanglan siguro na sila may galag philosophy subjects. Ano ba? Baka kita ka sa unahan ba? Unsay panginahanglan nun sa tao, gawas nga doon na kay kasing-kasing sa pagserbisyo, given na na. Tagal mo na yan sinabi. No? Nga ni mga katropa sa panahon karon, you should consider. The leader should consider, may gala, the worst case situation. Dili lang kay sigig justify nga wala ta sa krisis. Well, people are suffering. Wag ilang gihapon ta sa krisis. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Sige. Padayon ta may gala. Una, we don't have control. Ikaduha, dependent ta. We are dependent, well, 70% or 100% baka. Dependent ta sa Middle East. O nabay nakaagi sa Strait of Hormuz, na nagpasaya-saya dito, gisunog may galas Iran. See that? Na may Russia katropang Arnel, katong Saraskay, niabot naman. Pero bago lang mga igala, kagahapon niya to eh. No? Nagpagawas o pamahayag ang foreign minister sa Russia bay. Ihunong sa nila ang importation nila. Ihunong sa nila po mga igala ang ubang mga katikaran, including exportation. I hope mga igala di mahitabo. Ngano man? Do you think mga igala moingon si Russia ron, we will help you? You know, my dear brothers and sisters, mura na magkuanig na simbahan na mo. Oy, pero pag na ako simbahan na, dili nga ni ako tingog ha, malumanay kay ko magwali ba? Dili ko nga ni mga saba kay mahutdan kag tao niya na. Alag 400 na nga mong halad in taon. Oh, ba ko'y pakialam po na ng halad, kaya naman ko sweldo, bahala ng kapit-ipit. Anyway, mga katropa, ang giyera negosyo. Tama. Ang giyera, may mutag ni Elmer Cañete, Ramilo Castro Mayor, sira na shoutout ko diri sa taga-Pagadian City. Kami naminaw, sila Turyong, Jimmy, si Sagutsot. Uy, basta-basta ni si Sagutsot. Sot! Gusto na magkaya, Sot. Sa paman, si Urudni, buntag ni mo Rod. Si Babes Caps, yun siya nga katropa,
Ginoo, pila ka buo katawan sa Pilipinas nga reklamo through the social platform and other sources about the way they run the Philippines, the government. Naminaw ba sila nga anaas katungdanan wa? Ay, stilan lagi. Si Marvel Vidal, good morning Sir Arnel, watching from Bahrain, Amping dia. Asan ako? Bullseye. Bullseye. Napay report dong? Standby na, wala pa. Wala pa, dali lang. Ako sa aning humanon. War is a business. And primarily, war is a business of United States of America. Well, history has it, mga katropa. No? Ali 143, yes. No? Ang kasaysayan may galalagtugaan niya na. And war is the game of the generals. Kita na kag mga general dito, mga igalang nga tigbak. Kadtura mga sinugo. No? Kadtura mga igalang mga alipuris. Labaw sa tanan ang mga katauhan nga inosente. Matod pa ni Henry, one author, mga igala, pwede nyo na i-search. Pero lisod lang spelling ano niya. Si Henry David Thoreau, no? Sa spelling gani Henry gani. Masama na siya. Kapoy mag-spelling eh. Matod pa mga igala sa usa ka author nga si Henry David Thoreau. In war, there is no victors, only victims. Sa gubat, mga igala, walay nagbadaogon. Pareho ang biktima. Now, balik ko sa akong unang premise. War is business. Natural. Sa Amerika nga side, magsigig gawas ang pundo, mga igala, para sa gubat. Para sa ilang national defense. And that's not $1 million. That's $1 billion, bay. Bullseye. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.